Grupo sa mga Sugbuanon nga nakabase na sa Estados Unidos wa makalimot sa ilang pagpanghatag og serbisyo sa mga taga Cebu. Karong adlaw ang Mantuyong Barangay Gym ang ilang gibisita aron maserbisyohan ang katusan ka mga residente gikan sa tulo ka mga barangay sa Mandawi City. Nagpahigayon sila og medical mission. Uban ang mga volunteers nang hatag usab sila og tambal sa mga pasyente. Ingon man mga regalo sama sa mga grocery items. Matod sa maong grupo nga nagbase na sa New York, tinuig nila kining kalihukan pagtabang sa mga Sugbuanon dinhi sa matag panguli nila sa nasud. Lakip sa ilang proyekto usab karon ang pagpakural sa usa ka eskwelahan sa Bukirang Bahin sa syudad sa Sugbo. It's a way of giving back for all the blessings we received in the United States. Sometimes people think we forget about them, but we don't. We love the Cebuanos. We will serve them if in as much as we can.